ko mga Katoliko, ang ato ang pagtuo manggod dili sama sa ubang mga sekta nga ang ilaha nga tawag anang faith is sola scriptura or Bible alone. Dili ingon ana ang ato ang pagtuong Katolika. So ang sa ato ang gitawag og pagtuong Katolika, nagtuo ta og tradisyon sa ato ang pagtuo nga naman kay ang tanang butang nga nag-exist, ang tanang teachings nga nag-exist sa ato ang gitawag og simbahan kana bunga sa tradisyon sa pagtuo og bunga sa gitawag og kanang magsilbi gipasa-pasa nga mga pagtulunan gikan kay Kristo sa mga apostol ug hangtod sa presente karon nga gitawag og hierarkiya. Ikaduha natong basis is kining santos nga eskriptura. Ang Santa Eskriptura. So mo nang makita nato nga Biblia. Atong mga higala nga mga dili Katoliko, well-versed kayo sila ni anang moong Biblia, pero ang problema kining maong duha ka barahan na ay official interpreter niini nga mao ang simbahang Katolika. Nga mao ang simbahang Katolika. Ang problema man gud sa gitawag og laing sekta, ang problema man gud nila is wala man gud sila tawag anang teacher. Wala nga iyahay sila og interpret. Iyahay sila og kanang interpretar sa unsay nasulat sa Biblia, which is dili na mao ang gisulti sa Biblia. Kaya ang gisulti sa Biblia na amay magtudlo. Unang niingon si Ginoong Jesucristo sa gitawag og kining San Mateo 28:20, tudloi sila sa tanan sa pagtuman sa akong gitudlo o gisugo ninyo. So mao na ang iyahang tawag ining gisulti niya. At the same time, sa samang gitawag og paagi gipadad-an pagyud niya og Espiritu Santo. So kadtong iyang gisugo nga ipatudlo ang tanan niyang gitudlo, gipadad-an ng Espiritu Santo aron ang magtudlo dili gayud gitawag og masayop. Unya nga di man sila masayop kay ang ilang itudlo subay man gyud didto sa kung unsay gitudlo sa simbahan or kung unsay gitudlo ni Kristo nga maoy gitawag og iyang magtutukod. So mao na nga di gyud masayop sa pagpanudlo sa pagtuog moral ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.